nakaipsot pa ang usa ka individual sa gipahigayong operasyon batok sa ilegal nga droga inubanan sa mga kapulisan sa San Isidro, Davao Oriental bandang 1:30 sa kadlawon didto sa Purok Malipayon, Barangay La Union, San Isidro, Davao Oriental. Ang maong didakpan na ilhan nga si alias Pre, usa ka street level individual kun LSI na kumpiska gikan sa suspetsado ang gituhang droga nga adunay gibugatong 2 ka gramos nga mobalor sa 13,600 ka pesos. Atol sa pagkasikop, gipahibalo ang didakpan sa iyang makatungod sa pinulungan nga iyang masabtan ug sa kasamtangan naditina ang maong suspetsado sa San Isidro Municipal Police Station ug giadab na ang kaso ilawom sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa pikas bahin, mapasalamaton ng mga kapulisan sa mga katawhan sa hugot nga suporta batok kampanya sa ginadili nga droga ug magpadayon kining magmonitor inubanan sa mga tabang sa nagkanilaing barangay functionaries sa maong dapit ilawom sa lokal nga panggamhanan sa San Isidro, Davao Oriental. Mga katropa, kung kape ang isgutan, pag Santon Plus Coffee Max, gawas nga nga pinaka nanambal pa jud ka Santon Plus Coffee Max. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, Ken Acevedo, XFM News.